Di ka na kaning palit o pandesal na? Yes. Mahaw na ikaw? Mahaw na? Hi guys, hi mga tao. Pamadyong buntag na yung tanan o madyong oras sa kalibutan. Kung ano lerong guys, Lunes Santo. March 30. 2026. Kumusta naman yung tanan liha guys. Siyempre may balita sa inyong mga gasolina o mga diesel liha. Matupang tatay, magtaas og 50 pesos, mag-ubos og 3 pesos. Maura gyapon. Hi, say kabi. Hi. Gika na kuno precious na palit. Oh, pandesal. Happy. Happy. Say happy. Nasa may yung pamahaw diha guys. Kami mamahaw ng pandesal para sa cheese. Matutang pesos. Kapi nga steak. Kasi precious kaya naman ito si Jay kuan. Gahapon naman ni Jay nahurot ng Quaker Oats. Dinis sa instant guys. Katuni si Jang rolled oats yung gawin pa. Pagkaan ni Jay tuwa. Pagwat sa ato ka kuha na kay madugmok. Si tatera maghiwa na. Pangagda po tayo. Mahal ta, mahal. Bumahaw guys, nagka-pesyos. Kung idang oats, hawaan pog cheese. Nak, ngaon ta. Nanak nga ta na. Nga, nalagi ako lang boy, ano? Ayun, nanak. Busog na guys. Managtambos, panaguok. Iwasaritay, isa ka buok. Usan, mahinoon. Hindi na ko. Kuha na ko'y kape. Narag among sabod sa pitsay guys. Na-ready na itanong. Tanjag malandong na. Itanong na. Oh, hindi lagi pwede mo gawas kay arang inita. Oh, tanawas na tayo. Nagsinaw, ag-uong tatay kay init. Lola, si Precious Lola, nagdilak-hilak kay gusto mo gawas bisag arang inita kadyo. Ganda na sa tayo tamnan sa pitsay. Nakabawal sa kay airplane. Nagtanong na sa tayo guys sa pitsay na pitsay. Kilid sa bahay. Doon na naman nami. Parisag kuan. Ginamos. Bugay ka na tay? Wala naghanap para ba seedlings. O sayang. Asa na naman pananom? Anas kilid guys. Gisangit sa na steel matting. The next morning. Hi guys, madyong buntag na yung tanan, madyong oras sa tibuok kalibutan. March 31 na rin guys. Last day of the month. Precious to ah. Hi, ikaw na hi. Hi. Si tatay ng bakod na kinadigamo. Tapos sa precious ng atong po datong hiwa o gulay. Gulay na po may nakapalit maghapon o tinapok na gulay. Sora kasus panahon labi antag makauli namin ba kay alisora we kita anja nagmahalag mga pamalitan ja pasalamat gihapon mi sa labang makagagawi kay di nakamata gihapon mi bisan pa man sa adlaw nga grabeng giputa ka survive gihapon mi kamata gihapon ng buntaga musaman mong tanan diha guys unsa na may balita sa enjong dagan sa enjong
panahon o sitwasyon diha. Diya pa na deron, Martes Santo na deron, katapusang adlaw sa buwan o katapusang Martes sa buwan sa Marso. Wala pa dibaw guys, Abril na. Pero ang mga balita away mga lami, wa pa maadjong balita. Murag sa Jondas gobyerno ang panghitabo ron nga naghana kadyo mga naghana kadyo mga kaluluoy sa panghitabo dahil gas nga gidagana ni dya ang gasoline boy. Dahil biyaheng jeep nga sa kaadlaw 32 pesos na lang may ijang nauli sa pamilya. Itatay sa kasimana kape na niyo biyahe si dya kay malagi tunga na may klase yan dya. Wala pa kitaan ng dya, wala pa kuha ng mahal gasolina. Dya karon ngayon si jag musuway kung sa biyahe dya Martes Santo naman hinoon samot na dyan hinoon siguro wala biyahe. Kasagaran sa mga driver diri guys, itong mga kauban ito tayo ng biyahe ng uli ng probinsya, madyo man sila kay pwede raman sila manggimotor, pwede raman magdag tricycle taga Quezon Province, taga Bicol nga na taga may Baisiha dagalipay taga Davao uli nagmotor apod kami kahadin Nandiyo ko katukog taron, sige akong damgo-damgo ng anak ko nung kusbuhol, nag-utan ako nung kong nangka. Tuwa na ganahon lagi. Saan taman nga ingani man ang atong sitwasyon karon. Kaya ba hinumpog ko nga, gihatag mas Ginoo nga pagsuway para makasurvive siguro pagta din Sa dyan ay bahala sa tanan. Gawa sa kong isuwi ko ng bakol kaya o katukog taron, kay agang sakit ka adyo, sakit gihapon hantod karon. Magkasabot ka nung dami sakitan mura magitusok o barina o sakit ka adyo nabad sa Jupa bugnaw pa panahon si Precious to anak kay pagbakod dito tayo ning bakod ng pinsan ng sunod po na ako naligad-ligad pa ko nagkani hidya ko nuning tortas itlog kare gisahon na nidya. Saan mo na yung magkikaon? Saan mo magkikaon? Nalimutan ako. Sige, saman ka. Kilaw nagkarots ang batang aratot. Magkarots nga pares na rin gisahon. Turtahon sa gulag itlog. Kari may gisahon. Mamahaw na daimi guys. Anak, ngaon ta? Mama. Na gamang tortang repolyo o carrots. Ay, sa? Na, mahay sa ikaw. A few moments later. Dede mi sa terminal nila sa Taynaway tao, dari terminal sa Biasan. Kaya mga naman sa hiro to sa bayan. Adto din sa bayan kay naipapil nga ipapasa ko no. Naipapasa nga papel ato sa ilang kuan, kuda. Pictures dia. Hi ka dali. Hi. A few moments later. Di kay may dato sa suligjaan na gulay guys. Diya. So kung may mga tinapok. Madun mo itong mga tapok-tapok kay murag bubarato naman. O pa sila nanapok. Kami dari sa pika sa gianan. Ano magjawi? Ay, motor tayo. Uy, dapay dali.
Ay motor. Kani mga taga-tumoy guys, may hayahay kay na dakag tamnanan no. Sagingan, naay gabi, naay tangkong, kamuti, tangad, Kato kay manggahan to alugbati, tay batong, tundan. Sus bisag inganin na lamang kadako bakante ah. Nakadyo. Gulayan. Dali na, so paglangan-langan. Diasa dahil may sa manggahan guys. Pabog na may kailan may maghangdar eh. Spacious ah. Madamag. Madamag tay. Narabay ba to?